Video na ka? Karon idaran ako, nangabuno ako kung manok. Muna akong trabaho mabuntag. Sa manok, mag-ibod. Pagkaon sa manok. Kung ang mga anak mo nagbuhi na ko yung taon. Si Tinta Inoy na akong edad. So, unang panahon, hindi na mabalik ang kabatanon nga kanang uskabulan. Domingo ray salang nako sa ko nga sunod ang daro. Salamat ko sa Ginoo na abot ko ni idara. Akong anak karon 11 ka buok. Mo na'y nagbuhi nako. For me.